Maayong gabi mga kapaglaom. Akong gitimbaya ang tanan nga nagapakiguban kanato nining ang gabhiuna sa atong mga kapaglaom gikan sa Luzon, sa Visayas o sa Mindanao o bisan asa man kamong dapita karon sa kalibutan na himutang. Welcome na usab sa usa na pod ka episode ning ining atong pinasay nga tulumanon pulong sa kinabuhi. Usa ka oras kini nga online Bible study sa pulong sa Dios nga may maghatag kanato og bililhong kaalam giya sa kamaturan dalan sa kaluwasan og buhi nga paglaom. Gani mga kapaglaom, mga higala palihog i-share kining ato nga programa live og i-mention sa inyo po nga mga kahigalaan. Pwede po ta makahimo sa pag-comment aron daghan pagayod ang makahimo sa pagkuyog kanato nining ato ang pagtuon karon. Ang topiko nga ato ang pag-asosyohon karon mao nga nagauluhan ang bag-ong pagkatao. Kauban sa gyapon nato diri sa ato ang pagtuon ang ato nga pinasahi nga partner diri sa kanginan sa pulong sa kinabuhi ang ato nga church pastor sa Capitol Center SDA Church, Pastor Edgar Buhos. Pastor, may gabi kanimo diha. Ang gabi, Pastor Kem. Welcome no sab sa ato ang pagtuon karon. Yes, salamat kayo sa Ginoo nga sa kanunay iya kitang gitagaan og maayong panglawas ug sa kanunay kita makahimo sa pagtuon sa iyang mga balaan nga pulong dinhi sa atong programa Pulong sa Kinabuhi. Kalaygon ang Ginoo, Pastor, nga niya usab kita uban sa ato mga kapaglaom sa pakiguban diha sa pagtuon sa bililhong pulong sa Dios. Pan sa dili pa kita mo adto sa unahan ato sab ipaabot ang atong mga pagpanimbaya no, sa ato ang mga kaigsuonan. Gusto na ko ipaabot ang pagpanimbaya sa Chinese Filipino Church og nga naatay ipahigayon nga week of prayer usab, no. Ug unya atong gipaabot sa atong pagpanimbaya sa ato ang Chinese Filipino Church basketball team. Kinaamon tay mga kalihukan nga pangpaugnat sa kusog. Salamat ninyo mga kaigsuonan. Ug nga atong gipaabot ang atong pagpasalamat sa tanan ng mga kaigsuonan nagpadala sa ilahang mga suporta pinansyal ug sa inyong mga panghinaot alang sa kalambo nining bulaton sa Dios sa Hope Channel o pinagisab sa inyong mga pag-ampo nga nahimo karong nagmapinadayonon ang ato ang mga pagtuon ug napadangat ang minsay sa Ginoo sa naglain-laing dapit dinhi sa kalibutan pinagi sa multimedia ministry. Sab Pastor Buhos, doon na kay gusto nga ipaabot nga pagpanimbaya? Yes, sa kanunay atong pasalamatan atong mga kaigsuonan nga nagpadayon no, sa pagsunod nining atong programa matag Domingo alas 6 ngadto sa alas 7 og matag Miyerkules ang replay nato. Palihog lang mga kapaglaom ato siya nga i-share no, ato siya nga ipakigbahin aron mas daghan pagayon ang sunod og paminaw sa mga pulong sa Ginoo. Praise the Lord. Daraygon ang Ginoo. Mga kapaglaom, sa dili pa kita mo adto sa ato ang maanindot nga hisgutanan karon. Ato na usab nga ipangaliya ang panabang sa Ginoo alang sa ato ang pagtuon nga sa diin kita managpakabaton sa giya o pagpanabot diha sa pagpamalandong o pagtuon sa kamaturan sa balaang kasulatan. Apan sa dili pa atong ngioon Pastor Buhos nga mao mo dumala sa atong pag-ampo karon. Dalaygon ka o Dios ning taknaa sa kagabion imong gihatag kanamo nga sa makausapa kami makahimo sa pagtuon sa imong mga balaan nga pulong. Amahan, andama among kasing-kasing, among hunahuna sa pagdawat sa imong mga mensahe karon samtang among pagatukion ang suhito may tungod sa bag-ong pagkatao. Dahil amahan, among gihangyo nga ang imong balang espiritu, imong ihatag kanamo, magabukbo kanamo Ginoo sa imong kaalam nga langit nun, aron mas sayo namo masabtan kini ug amo kining mapahat usab ngadto sa katilingban. Dalaygon ka o Dios ing taknaa sa ngalan ni Hesus. Amen. Daghang salamat Pastor sa pag-ampo. Ano nakita karon sa ato ang paghisgot sa ato ang suhito ang bag-ong pagkatao. Yes. Mo kini ang ato ang suhito karon kay naghisgot man kita mga kapaglaom sa ato ang sentro nga tema mao ang kaluwasan. Yes. Sa diin ang taon na kasala o siya angay nga pagasilutan sa hukom sa kamatayon, ang Ginoo sa dako niyang gugma
iya nga gipadayag ang iyang gugma pinaagi diha kang Ginoong Hesus nga siya nagpakatao ug ang matag usa nga miila ug midawat kaniya makabaton sa kapasayloan ug sa kaluwasan. Ug sa mao sang pagkaagi nga naluwas kita pinaagi sa pagtuo ug gigrasyahan kita sa Ginoo. Og nga dili sa ato ang kaugalingon nga maayong mga buhat. Yes. Og mao kana karon nga padayon kita niini nga suhito sa kaluwasan nga sa diin atong paghahisgutan ang bag-ong pagkatao. Oh. Sa sinugdanan si Adan ug si Iba gibuhat sa Dios o gihatagan sa kinabuhi. Maong klaseng kinabuhi sa paglalang nga sama sa dagway sa Dios na ang kabalaan o kamatarong o kahingpit o kaputli. O ana usab diha ang kinayahan sa pagka dili mamatay. Usa ka kahimtangan nga nailawom sa kondisyon nga samtang sila magpabilin nga matinud-anon sa Dios sa pagsunod sa mando sa dili pagkaon sa bunga sa kahoy sa pag-ilas mayog dautan, dili kini mawagta nga maong kinabuhi. Apan sa sugilanon sa Biblia atong nasayran nga si Adan ug si Iba wala sila nagpabiling matinud-anon sa Dios ug sila misupak sa sugo sa Dios. Ug maong kinabuhi nawala diha sa tao. Ang tao midangat na sa kinaiyahan nga siya mamatay na. Ug gawas niya na siya nahimo nga nailawom sa kasuguan ug nga siya nahimo nga naas kahimtangan mahinukman sa silot nga mao gayud ang kalaglagan. Gawas nga ang tao nawala kaniya ang kinabuhi. Apan ang Dios naghatag sa pamaagi nga sa din ang tao mahibalik diha sa kahimtangan sama nga wala pa si Adan si Iba makasala ug siya mipadala sa iyang anak nga mao si Ginoong Hesus. Nga aron sa maong pagkaagi atong mabatnan pagbalik ang maong kinabuhi nga nawala ngadto sa pagkasala ni Adan ug si Iba o bisan pa nga mao ang kinabuhi nga walay kamatayon. Og mao kini karon nga ato ang paghahisgutan nga suhito. Gani atong hibaluon unsa man gyud ang rason nga si Kristo mianhi man sa kalibutan. Uban pa niini unsa sab-an nga mga mahinungdanon diha sa usa ka kahimtangan sa bag-ong pagkatao. No, posible ba ning bag-ong pagkatao mga kapaglaom? No, mao kini ang ato ang pagtuon karon. So, nganong mianhi mas Ginisus no, niining kalibutan na og unsa man ang giyod ang iyaha nga katuyuan, no? Unsa man gyud ay ang kahimtangan sa tawo nga nang iya magyong gianhian. No? Gani diha sa libro sa Juan 10 alang sa panguna nga teksto sa Juan 10:10 nagisgot si Juan niini nga pagkaagi ang ningon sa diha ato ang pagbasahon 10 versikulo 10 sa Juan. Sa ang kawatan muanha aron lamang sa pagpangawat og pagpatay og paglaglag. Ako mianhi aron sila makabaton og kinabuhi og sa pagkabaton niini sa madagayaon gayud. Kay sa tinud-anay ang nawala sa tao sa diha siya nakasala mao ang kinabuhi. Dili lamang ang kinabuhi nga mabuhi ta karon. Dili mao kining kinabuhi nga modunar ngadto sa walay kahangturan. Ug nga mao kini ang tuyo sa Ginoo nga miari siya sa kalibutan. Kaya ang tao sa iyang kaugalingon wala na siya ni ining klaseng kinabuhi nawala na ni sa diha ang tao nakasala. O wala may usa ka tawo nato sa kalibutan pastor nga walay sala. So ang Juan 14:6 usab no uban ni Pastor Bohos nagisgot usab nga unsa ang pagkamahinungdanon nga si Ginisus miari sa kalibutan. Kung wala di siya moari mahimo bang posible kanato ang pagkabaton niining kinabuhi nga walay katapusan. Atong basahon di palug pastor no sa Juan. Nag-ingon ang Juan 14 versikulo 6.
Si Jesus mitubag kaniya, ako mao ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay bisan kinsa nga makaadto sa Amahan, gawas kon pinaagi kanako. Mao kani ang gingon pastor no nga Yes. walay usa nga makaadto sa Amahan, pinaagi kang ni Jesus kay siya ang dalan, kamatuoran og ang kinabuhi. Yeah. Ang proseso ni ining pagkahibalik diha sa kahimtangan nga susamang kahimtangan nga si Adan og si Iba, nagkakita pa sa dagway sa Dios naong og nawong. No? Dili sayon kay gikinahanglanon sa usa ka Dios nga mao si Hesus nga magpakatao Yes. o nga kinahanglanon usab niya nga magpakamatay aron nga kita makabaton og kinabuhi. Yes. Talagsaon kini nga proseso mga igsuon sa pamaagi sa pagkabaton og kinabuhi alang sa uban. Kay gikinahanglanon una nga dunay kamatayon Yes. aron nga ikahatag ang kinabuhi kay si Hesus kinahanglan man siya mamatay, no? Kay kita man unta angay ang masilutan o mahimong mahinukman apan kaniya ang silot na nahipas-an ang tanan o sa iyang kamatayon naluwas kita sa maong pagkasinilutan. Og mo kana nga tuyo ni Hesus miari siya nga makaangkon ta niya ng kinabuhi nga dagaya. So gani mo kini nga gitagaan kita sa Ginoo sa iyaha gayon nga dako nga pagtagad nga bisan pa nga kita nahilayo diha sa Ginoo tungod sa sala iyang gipadagat ang dagaya nga representasyon sa iyang gugma ni kalibutan pinagi gayud sa pag-anhi ni Ginoong Hesus. Dugang niya na unsa man kamahinungdanon ang bag-ong pagkatao sa alang sa matag usa kanato mga igsoon, mga kapaglaom, no? Unsay ato ang ikadugang nini ato nga hisgutan mga igala igsoon, do na may mga Biblia diha. Palihog abli uban nato og mahimo sa inyong mga cellphone makita kini ang ato ang suhito diha sa Juan 3, no, uban ni Pastor Buhos 3 ngadto sa 6. Ato ang tagaan og pagtagad anong mahinungdanon unsa ka mahinungdanon ang bag-ong pagkatao. Yes. Nagkanayon din this is in regards to Jesus and Nicodemo nga kasaysayan. Og si Jesus mitubag kaniya sa bersikulo 3, sa pagkatinuod, magaingon ako kanimo, gawas kun ang tao igaanak pag-usab, dili siya makakita sa gingarian sa Dios. Og si Nicodemo nangutana kaniya, unsaon man pagkahimo nga igaanak ang tao sa tigulang na siya, makasulod pa ba siya sa pag-usab sa taguangkan sa iyang inahan og mahimugso? 5. Og si Jesus mitubag, sa pagkatinuod, magaingon ako kanimo, gawas ko ang tao igaanak sa tubig ug sa espiritu, dili siya makasulod sa gingarian sa langit. Ang igaanak sa unod man, ug ang gianak sa espiritu man. So sa ato pa pastor, unsa gayud day kuno ang pagkamahinungdanon sa bag-ong pagkatao? Usa kini kanang pagbag-o gid ba sa atong kaugalingon. Pero dunay proseso mga kapaglaom. Dili man pwede ba nga diha dayon ka nga mingon ka nga nagbag-o nako. Oo. Dunay proseso mga kapaglaom kay mismo gani kini si Nicodemo sa Biblia miduol ni siya kang Kristo. Yes, Ang kasaysayan ini, miduol siya kay nakabati siya, nakadungog siya dunay Kristo nga ang mga tao ba nasibot o nakabati nga dunay Kristo nga nag-ayog masakiton, dunay Kristo nga nagpalayas og mga evil spirit, oo, dunay Kristo nga nagbanhaw og mga patay. Iya kini nga nadunggan ni Nicodemo apan dili pagyud siya parang gusto pagyud siya nga siya gid mismo makastorya o iya gid gusto bang ma-meet gid si Jesus. So morning ang kasaysayan din nga usa ka tawo nga parasiyo ni siya pasuken si Nicodemo ug unya miduol siya
Unya gabi ipag yun Pastor Kim. Mm. Ang iyang pagduol. In other words, private niya nga giduol si Hesus nya kaga sa kagabion aron nga wala siguro siya dili kay siya makitaan. Okay, dungganon man siya nga tao. Ug mo ni yang pangutana, Rabay, kami nasayod nga ikaw mao'y usa ka magtutudlo nga gikan sa Dios. So atong tan-awon mga kaigsunan nga kini siya parasiyo ug unya nag-ila kang Ginoong nga magtutudlo o rabay. O sa mga buhat ni Ginoong iyagyo kining nahuna-huna nga kinigikan gyud sa Dios. Kay di man makahimo ini ang kaway, ang yawa. Kay ang yawa igsoon dili gina makabanhog patay. Oo. Now, usa niini ingon siya nga nangutana siya unsay akong buhaton aron nga makapanunod ko sa gingarian sa langit. Ug mao ni ang tubag sa Ginoo, Pastor Kim. Kung gusto dito mo adtog yung langit, naagay ang gitawag pagpakatao pag-usap. Muna itong topic karon nga ang pagpakatao, ang bag-ong pagkatao. Kaya nga naman, kaniya gisaysay ni Pastor Kim nga sa atong pagkatawhanon, mga kapaglaom, kini atong kasing-kasing Pastor Kim, kung gini ka ng dautan ba? Limbungan. O limbungan. Naamnas balang kasulatan, di ba? Nga, ang atong kasing-kasing madidumtanon, masuk-anon. Oo. Sumauna nga, kinahanglan atong bag-ohon kini. Sa ato niya ning masayran karon sa atong dugang pagtuon. Padayon ta niini. Si Nicodemo nangutana unsa iyang buhaton? Ang tubag ni Hesus kinahanglan magpakatawag kapag usap. Naglibog siya. Ingon siya nga, pwede ba di ay? Nga tiguang naman ko. Pwede ba di ay ko nga mo balik sa akong tiyan, sa akong mama? Si Hesus nagsulti siya og mga misteryoso, Pastor Ken. Wala siya maghisgot sa physical gyud nga mobalik gyud ta kundi spiritual nga pagkatao. Moto siya nga, unless a man be born again, pinaagi sa tubig ug sa espiritu. Pastor Ken. Duha ni siya, Pastor Ken. Ang requirement sa pagbag-o. So mauna nga dili ingon nga kanang sa usa ka istorya ingon magbag-o nako pero wa kay muagi og proseso. Maglisod ta, Pastor Ken. Kay kinahanglan ang pagtabang nato, kinahanglan ang paggiya nato pinaagi sa belang espiritu kay mataw ta sa tubig ug unya mataw puta sa espiritu. Mao ni ang requirements nga mabag-o ang atong pagkatao, Pastor Ken. Salamat niya na nga pagpasabot, Pastor. No? Gani, ang Juan 5:24 na ingon usab, sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo, nga ang magapatalinghog sa akong pulong, Yes. og magatuo kaniya nga nagpadala kanako may kinabuhi nga dayon. Yes. Siya dili pagahukman, kinunua, nabalhin na siya gikan sa kamatayon, ngadto sa kinabuhi. Kinabuhi. So, usa ka butang nga mahinungdanon gyud ay kayo kining ato ang topiko karon. Kay gani makita man nato sa Biblia nga gisgutan ni Ginoong Hesus o ni tali ni Nicodemo ang kining bag-ong pagkatawo. Ug unsaon man nato nga kining moong gitawag nga bag-ong pagkatawo mahitabo nga ni kanato. Gani ingon ni Pastor kanina nga dili ra na nga mingka nga magbag-o ko nya na din mahimo na din nato. Yes. Gani usa gisgutan diha ingon sa Juan 5:24 nga kung magpatalinghog ta sa pulong sa Ginoo ug motuo kaniya nga sa Ginoo samahan nagpadala kang Ginoong Hesus siya may kinabuhing dayon. Yes. No? Ug dili siya pagahukman. Okay, ato nang naisgutan nga si Ginoong Hesus may-ari alang nga aron kita makabaton sa kinabuhi. Kinabuhi nga nawala tungod sa sala kay ang atong angay nato mao ang pagkahinukman. Yes. Og hinuon nabalhin na kita gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. So mausab ang tuyo ni Nicodemo nga usaon niya nga pagkabaton sa kaygayonan nga makasulod sa ginharian sa Dios. Og gani si Nicodemo wala pa siya makasabot kung unsa ning gisgutan ni Ginoong Hesus nga gisgutanan nga bag-ong pagkatao. So sa ato pa kaning pagsugod sa bag-ong pagkatao mga higala mga igsuon diha gid na gumikan kang Ginoong Hesus. Yes. Sa atong pagduol diha kaniya, pag-ila kaniya. Pag-ila kaniya sa iyang mga buhat o nga siya gipadala sa Dios
O karon kay dili naman nato maistorya si Ginoong Hesus. No? Adunay pamaagi mga igalaigsoon. Una ang pag-ampo, ikaduha mao ang pagbasa sa Biblia. Mo nata ni ining gitawag nga pulong sa kinabuhi. No? Nga ato ang matag karon ginahisgotan. Og dugang pod sa Episo 4 versikulo 24 ningon siya nga og isulob ninyo ang bag-ong pagkatawo nga sa tinuod nga pagkamatarong o pagkabalaan gibuhat sama sa dagway sa Dios. Nawala man ang dagway sa Dios ngani kanato tungod sa sala apan pinaagi diha kang Ginisus ato kining ikabatnan pag-usab og mingon siya nga ato kining igasulob nga moong pagkinabuhi sa pagkamatarong Yes. o pagkabalaan o gibuhat sama sa dagway sa Dios. Pagka nindot mga higala mga igsuon nga ato di ay mahibatnan pag-usab gayud ang pagkabag-ong pagkatao. O nga walay higayon nga atong tugutan nga dili nato ni kinabuhi, dili din ni pwede hubo-hubuon pastor. Yes. Nga pareho ba og kanang tambong ka og mga nindot kay nga mga grande nga mga katiguman. Unya siyempre nga mamili sab ka og nindot sab kaayo. Yes. Nga sinina nga muhaom sab sa okasyon pareha karon nga dunay suna. Yeah. Nga ang mga nanambungay sa suna ilag yung gipili ang pinakanindot nilang mga Pilipiniana o mga barong, no? Mga mahalon gyud. Yes. Kay ang okasyon nanunod sa okasyon nga mahinungdanon kayo. Yes. Pero human na dili na pud to nila sulobon, no? Pero di ay dira sa pag kinabuhi nga bag-ong pagkatao dili day pwede nato nga hubuon nato permanente ang kining mahinungdanon kayo, mahalon kayo nga biste sa pagkamatarong o pagkabalaan. Wa di higayon nga atong hubuon mga higala igsoon. Magpadayon kita nga magsinina unsa ka nindot no nga kamatag adlaw nindot permente ang imuhang sinina. Yes. No? Pangsuna permente, pangpalasyo permente. Ug mo na gusto sa Ginoo nimo og dako mga higala igsoon nga wala higayon nga ato kining pagahubuon nga biste sa pagkamatarong sa Dios. Yes. No? So, mahimo ba nga atong mahanduraw ang tanang mga butang nga mahitabo sa diha nga ang tao magpakatao pag usab, no? Saman kaha ang mga butang nga ato nga unya nga masinati sa diha ang tao magpakatao pag usab, no? Dugang niini nakita nato diha sa Juan 3:8 ato ang basahon. Yes. Ang hangin bitaw muhuros man ngadto sa buot niyang padulngan ug mabati mo ang iyang tingog. Ngani dili nimo mahibaluan diin siya gikan o asa siya padulong. Maingon usab ni ana ang tanan nga igaanak sa espiritu. So, lalom-lalom na siya, pastor. No? Yes. Pero, pasabot nga, sama sa hangin, dili man nimo makita og asa Yes. gikan ang hangin na magagikan. Mausab ang buhat sa espiritu diha sa tao nga siya midawat kang Ginisus. No? Dili nimo na siya makita. Yes. Na dili nimo mabalan og asa kanus mo gawas Yeah. og mutungha diha kanimo apan siguro gyud nga ana gyud kini mga manifestations ana gyud mga butang nga kini makita ra usab diha sa kaulihan pero dili day nato gyud wala say specific nga o kana bag-o na ni siya pagkatao ani tungod ani, no? Nag-ingon siya diha no nga ang pagkatao pag-usab mo usa ka milagro di ay Milagro. nga sama sa hangin nga wa ta kabalog Yes. asa siya naggikan pero naagit siya Yeah. ug mausab ang espiritu. Kuha na siya, Pastor Ken. Actually, kini siyang statement din sa Juan 3. Sumpay kasi ni siya sa katong kang Nicodemo. Yapon nga kasaysayan or sa iyang pangutana nga to kang Ginisus. Sa ato pa mga kapaglaom, ang pagpakatao pag-usab, human kita mi dawat kang Ginisus. Mi duol. Kay si Nicodemo, mi duol magi siya nga to kang Jesus Christ. Nga to kang Ginisus. Ug unya nangutana siya. Nag-inquire siya unsa iyang buhaton. Daghang mga tao pasok kay nga may duol kang Ginisus. Katong batanon nga lalaki dato. O kini usab karon si Nicodemo. Og mo ni kagani atong gibasa nga
ang pagbag-o sa atong kinabuhi bala kini milagro kini kay nami toy mga tao nga di ka magdahom Pastor Kem nga Yes. ingon nga kini tawhana ba grabe gini ka Dito. para hubog or mga tagdispensa sa atong mga igsuon mga higala nato nga naghimo susama niini nga grabe gyud ba kabang addict na gyud sa mga ilimnong makahubog nga kung ikaw maguna-una murag di na gyud siya makalingkawas nini ang uban mingon nga kinitawhanan ba di ko kabtuo nga makabiya ni sa iyang bisyo sa sigarilyo kay patay sindi ano ba kinitawhanan murag di ko katuo nga makabiya ni sa iyang pagkababaidor kay grabe ni pagka-chicks-boy gyud oo grabe gyud ba kanang wa kanang wa gani magminyo kanang bisag kinsan lang yan ba Oo. pero sa diha di ay nga muduol ta sa Ginoo sa diha di ay nga mudawat ta sa Ginoo pinaagi ni ining tawag pagpakataw pag-usab sa tubig nga mao man ni Pastor Kim ang bautismo sumala dinhi sa gisulti ni Jesus sa kang Nicodemo sa Juan kapitulo 3 nga human ni anak Pastor Kim ang balang espiritu mao ni siya ang mubag-o kanato we will be converted into the spiritual life na Pastor Kim mawala na to munang may nganong tagon kang bag-ong tao dili kay tungod kay paghuman nimo bautismo na bag-o imong Now. physical now dili na mao kun dili ang imong espirituhano na ang imong kinaiya sa una nga dili haom o dili fitted sa pagpuyo sa langit katong kinaiya ni Ginoong Hesus wala pa nato na din mo nay atong bag-uhon Pastor Kim kana atong karaan nga kinaiya atong bag-uhon siya sa mga kinaiya na nga langit nun ug mao na nga kanang pagbag-o pinaagi day na siya Pastor Kim sa balang Balang espiritu Espiritu mo na nga Santo. milagro siya nga di ka kuan ba nga mura siya kanang ingon dinhi gani kuno ang hangin muhuros ngadto sa buot niyang padulngan ug mabati mo ang iyang tingog ngani dili nimo mahibuluan kun diin siya gikan o asa siya padulong o man ang hangin but you could feel nga Na dunay siya. hangin naagyod siya presente ang hangin maingong usab niini ang pagbag-o di Pastor Kim maingong usab di ana ang tanan nga gianak sa espiritu ingon anak Pastor Kim nga pinaagi sa kanabitong ebidensya Pastor Kim kay ang ebidensya sa hangin nga imong nakitaan Ang hangin. bisag wa nimo makita nga ang hangin mismo Ang dahon nga, ang mga ang dahon kayok. nga magliyok-liyok dunay ebidensya nga ay hangin no Oo, na hangin. oo sumuo po ni Pastor Kim mailhan na to ang tao nga nabag-o na gyud siya pinaagi sa iyang maing binuhatan So, Yes. kining paghimo sa bag-o natong kinabuhi mga gala igsuon tungod kay milagro man kini. yes Nga dili man ta magkahimog milagro. Ang Ginoo Ang gyud- Ginoo ra. ang Ginoo lamang gyud lamang sa ato pa nga dili ni ato ang kaugalingon nga binuhatan. Ang Yes. hangyari gyud si Ginoo nga mudawat ta si Ginoo, mudangop ta diha niya. Ug uban sa atong mga pagpili sa matag adlaw, atong pilion mga galaigsuon nga magpabilin ta diha ng kinaiyahana nga dili hubuon nato ang pagkamatarong ni Kristo. Ano nga karon na bitaw ni pasok yon ginako ni sig suntukon kay makatilaw. Makatilaw. Dili day pwede hubuon ni pagkamatarong. Dugang po pagpasabot ni ini kapag laom pastor nga pareho sa last 2 Sabbaths ago. Doon natay kanang igsuon nga midawat na sa santos nga bautismo. yes Ug niya na negosyante man ni siya. Nya naging mga semana birthday niya. Nya niingon siya nga pastor kanang gusto nako nga malay pod akong birthday. Sa nga unsa may imong plano? Sir, isa nga gusto nako manghatag ko og mga pagkaon. okay Nga kay kanang mag-birthday ta, sige ra matag kakaon. Oo. No, anytime sa semana o gusto ta ani, magkakaon man ta. Siyempre kana man po sa kay negosyo. yes So, mo to amo sang giubanan ako siya sa alas 5 buntag. Nangatag mi dito sa Kulon, dito sa Pasil, nangatag mi mga giputos nga mga pagkaon. O niya pagkaudto padayon mi sa among nurturing kay kadahoy kay naama mi nurturing. Yeah. So nurturing mi dito sa ilang balay sa kuan sa Guadalupe nya niingon siya nga abi nimo pastor no sukad nga mag-birthday ko sa una basta padong pa sa akong birthday ambot di ko kasabot ngano nga
mahasol gyud akong hunahuna, gubot ang iyang adlaw. Wa gyud kunoy birthday nga ang iyahang birthday linaw. Mm. Gubot gyud kuno nya mag-away gyud sila sa iyang asawa, di lang siya kasabot nga ano kaniadto. Mm. Pero ingon sabi ng pastor karon pa lang yung adlaw nga birthday nako nga lahi gyud linaw kay ako hunahuna. Praise God. Wala may maglali sa akong asawa, lipay ko unya kontento kay ko sa ako ang adlaw karong adlaw ako sang giingnan nga Amen. mao kana ang resulta sir nga ni dawat ka kang Ginisos pinagi sa bautismo. Yes. Mao ang pagpakatao pag-usap pinagi sa bautismo. Dili nimo mahibaw-an mga higalaigsoon Yes. asa sa unsang paagihan ni sugod pero makita nimo ang ebidensya Yes, litro. nga milagro gayud ang usa ka kabag-uhan sa Nga kinabuhi nahimo sa tawo. kang bag-o na gyud nga tao. So- Actually anak pasok ang makasulti na ba anak mga kapaglaom ang ato mga silingan. Oh, Oh, kay makatestify mo sila nga tinuod no kining tawhana ba? Pag una gyud siya, di ba? Mao na siya so kay Kanya- tinuod na. ala kung ba ang asawa pud una makabantay. Ang asawa, yes. Okay, niingon man yung asawa nga nalipay ba ako pastor kay kasawa na distansya pa na iyang birthday basta kay ani July na. Yeah. Lain naman yung utok ambot nga ano. Tinood na. Pero ato po nga ginag-uban mi dito na birthday. Naghihagat siya sa mga kaila pod ba? Naghagat siya nga mag-inom siya nga wala na corona na call kay kanang nabautismohan ako wala na ko Praise anabi the na ko. Lipay ka ba nga dunay Naagi, gikan niya. yeah. Oo nga sa una wa man na niya ginasulti. Pero malagi na ang buhat sa Espiritu Santo dias kabaguhan sa kinabuhi sa tao dili nimo makita. Yes. Pero mabatyagan nimo higalagson imuhang makita diya sa kinabuhi sa tao. Giun sa kapag bag-o sa Ginoo. Yes, mo na gala igsuon mo mampo mo ganita sa ngalan sa Amahan sa Anak ng Espiritu Santo. Tungod kay anaa gayod ang Ginoo magabuhat alang sa pagbag-o sa usa ka tawo. Yeah. So unsa man nga kausaban ang imong makita sa tao sa diha nga ang tao gipakataon na pag-usap. Yes. Adunay mga pipila diri pastor nga Yes. ato ang hisgutan, no. Una niini mao ang kabag-o sa Kasing-kasing. kasing-kasing. Gani ang Ezekiel 11:19 ningon og ako maghatag kanila sa usa ka kasing-kasing ug ako magbutang sa usa ka bag-ong espiritu Yes. sulod ninyo. Mo ka na nindot mga igalaigsoon Yeah. kay ang imuhang mga kaniadtong gana laraw sa imuhang kasing-kasing, imong Lahi mga na. handom lahi na. Yes. No? Lahi na. Og ako nakita niya nga dili na siya sama kanito nga sa puton. Yes. Nga dunay mga panahon nga dunay problema, dali din sa mingon nga mangluod nga di na lang ta magsampit og Ginoo. Pero karon miingon na lang siya nga bisan og naay mga panahon pastor nga hinay pero ang negosyo pero nara gyud nagiandam ang Ginoo. Lahi na gyud sa una namong hibalag Yeah. kaysa karon nga bisan pag dili nindot ang sitwasyon malaom mo na siya ba nga ang Amen. Ginoo ray bala nara gyud na kay gibuhi kita sa So Ginoo sa una. nabag-o na iyang kasing-kasing. Yes. Yes. Mao kanay una nga kailhanan Kailhanan. sa ka tawo nga nabag-o na siya diha kang Ginisus. Kaduha Yes. pastor diha kani mo. Ang bag-ong salabutan, no? Kini atong hunahuna. Yes. Nagingon diha ang Roma 2:12 nagingon, ayaw kamo pagpahiuyon niining panahuna sa kalibutan, kundili usban hinuon ninyo ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagbag-o sa inyong salabutan. So, dili na deta ato mga una-una nga mga madudahon. Yes. Dali kita mangluod, no? Dali mainit. Dali mainit. Kay- Masuko. Dali masuko kay nakita nako og yun man nga aning moong atong igsuon nga nausab na gyud ang iyahang pagpanglantaw bisan pas mga negatibong mga butang nga kitabo sa iyang kinabuhi. Usa na ini pasukem sa Biblia nga mga ehemplo sila si Pablo o Yes, kung si oo. Saul sa una, si Saulo nga makakita siya Kristiyano pasukem, maglagot pa gyud siya. Oh, papatay pa. Iyang ipapatay. Oo, nya siya pud mismo gyud mo persecute gyud siya Oo, kay mulutos he siya. was known as the Saul of Damascus nga persecutor sa mga Christian. Oo. The early Christian sa una pasukem. Apan gibag-o siya sa Ginoo. Gani lahi ang iyang encounter kang Jesus Christ. Mismo ang Ginoo nagtawag kaniya, Saulo, Saulo, nganong gilutos mo ako? Lahi kang Nicodemo nga siya mo'y miduol dito. Kining pang Saulo, ang Dios gyud. Ang Dios. Oo, nagtawag kaniya o gibag-o siya. Muni nga bag-o na iyang salabutan. Sa una makakita siya kuan mo suko siya iyang kasing-kasing. Ang iyang hunahuna magsurok siya sa kan mga tao nga kanang magwali o kun sunod kang Ginoong Hesus. Oo. Pero sa dihang gibag-o siya pasukem, nahimo na siyang
magwawali. Nahimo na siya magwawali. Ang mga tao di katuo ba nga si Saul nga Tarsus karon nga taga kuan Saul Tarsus nahimo na karong Magwawali gikan sa magwawali pagkamulutos. o gikan sa magluto. May ana ba mo dako tong milagro Pastor Kim? Ang pagbago. Mao kana mga higala igsuon nga dako kayo gayod ang posibilidad o dili imposible ang pagkabag-o sa nimo og nako nga Yes. kinabuhi. Una Yes. ingon ka nga mura og wala kay paglaom ni ining kinabuhi nga matunhay pa aduna gayud kanunay paglaom mga higala igsuon. Yes. Dugang pa niana nga pagbag-o lahi na nga Kinabuhi. Kani ang Roma 8:5 insa kay ang mga nagakinabuhi uyon Uyon. sa unod nga makilawason sa ilang panguna-una apan ang mga nagakinabuhi uyon Uyon. sa espiritu nagapanguna-una Sa mga butang sa espiritu. That's it, true. So maguna-una na pareha mingon nga dili na lang tanaw kay kano makaguba na sa tong lawas no Yes. nya maulaw ta sa Ginoo nanay mga yun Ang atong una Pastor Kim na mga espiritual Espirituhano na. Yes, tinuod na. Oo. Sa una wala kay kanina bitawng naamang ko yung mga parente Pastor Kim nga ato pa nang giampo gyud sa Ginoo ba nga makaduol sila Pastor Kim. Tinuod gina wala gi pang hunahuna bitaw nga mga espirituhanon. Ang ilang hunahuna Pastor Kim puros lang bitaw inidawat sa sweldo, lingaw lingaw o nya. Siyempre apil maganang bisyo-bisyo, inom, sa na pulutan, sugal. Di ka kunahuna og mga espiritu. Bisa ba kini pagsimba Pastor Kim? Wala kay pagkunahuna. Oo. Pero sa panahon di ang bag-uhon ka sa Ginoo, ang ato di ay nga pagkinabuhi mabag-o na Pastor Kim. Muna siya ang ikatulong nga ebidensya nga nagbag-o na gyud ta Pastor Kim. nanay panguna-una sa mga butang iya sa Ginoo. Yes. Ako Yes. balikan mga higala igsoon agi og ehemplo nga ang mao kini ato igsoon nga nabaptize. Karon kay duha man ilang balay, actually ilang balay dito layo man sa Compostela. Unya og masimba sila Sabado layo man sa una. Pero gikan nga nabaptize na sila kanang mingon sila nga dito lang may matulog daan Pastor Bernie sa Mandawi kay malate mi og simba maana pagka Sabado di mi malate Malate, no. yeah. Sa una gahuna-una sila ana sa una. Pero tagsa di gud may tabo pero Yes. karon nga na gikan nga nabaptize na siya Yeah. no o nga nagisip ang una nga dili sa malit o makasimba gid siya man perminti na sila da matulog sa dool diri sa Mandawi kay dool na lang nila nagsimba kaysa gikan pa sila That's it, Compostela. Ang ikaupat Pastor Kim kining gitawag ang sugo gisulat diha sa ato na nga kasing-kasing. Sa una masinupakon ta Pastor Kim, pero sa diha diha nga bag-uhon ta sa Ginoo, sumala diha sa Hebrehanon 8:10 nagkanayon dinhi ibutang ko ang akong mga sugo sulod sa ilang mga salabutan ug isulat ko kini diha sa ilang mga kasing-kasing ug ako mahimong ilang Dios ug sila mahimong akong katawhan. Pagkalindota. Nindota no og dili ra ni sila nga diya sa Ginoo kay naa sa simbahan. no? Yes. Kay kaning ingon der pastor ba nga ibutang silang kasing-kasing kaning ibot pasabot nga naa na ni kanunay ning konsensya bisag Yes. wala imong bana, wala imong asawa o wala ang pastor Yes. nga mo pahinomdom nimo pero kay ingon ang Ginoo ibutang sa Ginoo kining iyang mga kasuguan sa kasing-kasing. Yes. Ito nga kanunay gud siya makahinomdom sa Ginoo og dunay mga butang nga mo daldal nga to niya sa dili maayo. Yes. Mo hinomdom siya nga ang Ginoo na ingon nga dili ka magpamakak o sama ni ana. Kay ang Ginoo ibutang gud niya ang kining mong iyang kasuguan kay ang tuyo sa Ginoo nga mahibalik man sa susamang kinaiyahan Yes. nga ngadto kang adan o kang iba nga wa pa sa nakasala. Yes, Na that's naagayon it. ang pagtamod sa Ginoo sa ilang Ug ang kasing-kasing. katapusan ri Pastor Kim nga ebidensya nga bag-o na gyud ta diha sa unang Juan kapitulo 3 bersikulo 4 nga nagkanayon paghigugma sa isig katao. Kita nasayod nga kita nakalabang na gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi tungod kay kita nahigugma man sa mga igsoon. Mo kini No? usa ka nindot kayo nga nahimo gayod sa Ginoo alang kanato. No, kita nakalabang gikan sa kamatayon Yes. kay kita angay man tag yung paghahukman. Kita untay mamatay. Kita untay Oo. mamatay. Apan giluwas ta sa Ginoo ug unya tungod niini Pastor Kim mahigugmaon na ta
sa atong isig katawo. Dili na ta madinumtano, no? Dili na. Oo. Di na ta mag-post og pinakalit di sa Facebook, no? Ito na to itong bandera Kay atong ang mga pagpadayon kalagot. na Apostol Kim nga sinulat ni Juan baya, imong tan-awon baya nga let us love one another. Mo naman ni seksyon nga pag hinigugmaay kamo. Kay kung dili ta mahigugma sa atong isig katawo, wala po diha ang gugma sa Dios. Yes, og Kanato. tinuod ngayon kana mga kapaglaom, mga igsoon nga ang usa ka bag-ong pagkatao dili mahimo nga maayo ka diha kang Kristo, maingon ka nya dili ka maayo kinaya sa uban. Yes. Kay mao man gid na ebidensya sa usa ka bag-ong kinabuhi nga aduna ka na maayo nga pagkigsandurot sa imong isig katao. Another thing, Pastor Kim, kini bitong usahay na yung mga tao nga maingon nga ato ni tan-awon ha atong bantayan ni mga kapaglaom ha. Kani bitong ang imong kaugalingon lang mo yung naunaon nimo. Ingon nga nagministeryo man ko din eh. Pero dili gani ka maayo imuhang relasyon ato sa imong asawa or sa imong mga anak, Pastor Kim. Kana questionably pa na, Pastor Kim. Dili pataan na gyud may kaingon nga kanang may gugmaon ka. Kay ang term din ni mga kapaglaom nga kita nahigugma man sa mga igsuon. Dili lang ang kining usa ka tawo imong higugmaon kun dili imong asawa, imong mga anak, imong paryente, imong imong mga kaliwatan kay kini siya holistic niya, Pastor Kim. Dili lang kay naman ko nabatian, Pastor Kim, nga kanang bahala na og dili maayo imong relasyon sa imong pamilya basta kay nagministeryo kuno ka. Dili na siya ma-okay. Oo. So kinahanglan nga muna ingin sa Biblia ba nga unsaon man nimo pag-rule diha sa simbahan, pag dala kung ikaw mismo po dili ka maayong kapig-ingnan o di ka makadala sa imong kaugalingong pamilya. So kinahanglan nga before ta magwali og gugma ngadto sa atong mga kaigsuonan o sa atong mga isikatawo, Pastor Kim, na batyagan na nga paghigugma po sa atong pamilya. Yes, tinuod Yes. ka na mga kalaigsoon nga kung maayo ta sa atong pamilya, kinahanglan maayo sad ta sa uban. Nan. Kung maayo ta sa uban, labaw na pud sa atoang pamilya. Yes. Nga wala gyud bahin sa ato ang kinabuhi nga atong hubuon kining pagkamatarong ni Hesus o pagkabalaan nga kinabuhi. Gani Yes. samtang anaan na kita ni ana nga kahimtangan, ayaw gyud igala igsuon og tagaig okasyon nga kita mo bakasyon gikan ni ana nga Yes. kinabuhi na sa pagkabago. Gani si Juan sa 15 sa iyang sinulatan ngadto sa versikulo 4 sa pabilin kamo kanako ingon si Hesus. Yes. O pabilin ako kaninyo. Maingon nga ang sanga sa iyaharang kaugalingon dili makabunga. Yes. Gawas kon magapabilin kini sa tanom. Sa ingon usab kamo dili makapamunga, gawas kon magapabilin kamo kanako. Ako mao ang tanom nga paras, kamo ang mga sanga. Ang magapabilin kanako kang kinsa magapabilin ako, mao siya ang magapamungag daghan. Kay gawas kanako wala gayud kamoy arang mahimo. Yes. Ang tao nga dili magapabilin kanako, igasilibay siya sama sa sanga og malaya og ang mga sanga pamoniton og igaitsa ngadto sa kalayo og mga sunog sila. Yes. Mo kini galayson nga inigdawat na to sa Ginoo, pabilin ta diha, no, pinaagi sa bautismo, ug unya pinaagi sa Espiritu Santo, magdaghan ra ang kinaiyahan sa Ginoo nga ni kanato ngadto. Samtang magpabilin kita diha sa Ginoo. That's really true. Ug mo kini galayson ang proseso diha sa pagkabag-o sa pagkatao. Yes. Atong ilhon nga ang atong kaugalingon nga wala kita mahimo sa atong kaugalingon nang pabilin gid kita diha sa Ginoo. Wa gyud panahon nga mo distansya ta sa Ginoo. Yes. Si Jesus mao ang ato ang sumbanan ug siya miingon nga ako walay arang mahimo sa akong kaugalingong pagbulutan kay wala ko man tinguha ang pagbuhat sa akong kaugalingong kabubuton kundi ang sa kabubuton nga nagpadala kanako nga mga amahan nga walay bisan unsa nga arang mabuhat sa anak. 1:5:30 og 19. Naging gisgot diya si Hesus nga bisan pag si Hesus wala siya mo ingon nga mahimo nako ni bisan pa siyang pagka-Dios. Yes. Wala siya gibuhat nga dili pinasikat diha sa grasya pagkabubuton sa amahan. Ug mao man usab nganhi kanato mga higala igsuon nga ang tanan ato gayud nga himuon diha sa maong pagkaagi gihimo ni Hesus sa dinhi siya sa kalibutan nga dili ta magbuot-buot sa tuong kaugalingon. Yes. O naman ta itong mga pagbuot
Ato ang sutaon nga kini ni haom ba pud ni sa kabubuton sa Ginoo. Amen. That's little Pastor Kim. Ug mao ni mga kapaglaom sa agi og tapos sa atong pagtuon karon nga ang tao ba kita mailahan gyud ta Pastor Kim nga mabag-o na ta or bag-o na ta kung naagi kausaban sa atong kinaiya. Makasubo Pastor Kim posahay ba nga nabay tambag ni ang balang kasulatan nga nagbaton sa dagway sa pagka-Dios nun, apan nagdumili Sa gahom ni. sa gahom ni ini. Muna itong bantayan, Pastor Kem, kay base unya ba? Ug maigo punta ni ini nga kanang nagbaton sa pagka-Dios nun, apan wala man ta magkinabuhi di ay. So atong tan-awon dinhi kay katong dato dinhi nga batan-on, Pastor Kem nga miduol kang ni Hesus. Ingon siya nga magtutudlo siya kung buhaton pag nga makaadto kog langit ingon ginobantay kag sugo. Oh, di ka magpatay, di ka mangawat. Apa siya nga ako na nang gi Dapas pagkabata. Oo. Unsa kung kulang ako ingon sa Hesus. Baligya. Baligya. Yun. Unya ipanghatag sa mga pobre. Meaning kining dato wala mo sunong ini Pastor Kim kaya naman. Intalikod siya. Yung sa Ginoo pagkalisod di ay. Sa Kung wala tay gugma sa atong isig katao. So ang kulang sa tao ini kining dato ang pagkigugma sa isig katao Pastor Kim. Higugma lang sa kagalingon. Yes. Siguro na ko ani, malawas na ko ani. Bahala mo diha. Pag adto diha sa iyahang luya nga bahin mo diha nga hinungdan nga. Nalimot sa siyang tuyog. Nitalikod sa Nagbaton si Pastor Kim sa pagka-matarong. Oo. Yan ba? Oo. Pero nakita nga dili siya andam unsay kabubuton sa Ginoo nga aron siya makaangkon sa iyang gitinguha nga maong kinabuhi nga walay katapusan kang Ginoong Hesus. Og dako ka ng posibilidad sa mga igsuon nga kana masubli sa nang klaseng kinabuhi nganhi kanato. Gani mga higala igsuon, ang tao dili makaangkon sa bag-ong pagkatao pinaagi lang sa ato ang kagulingong buhat. Ang atong himuon nga atong itugyan atong kagulingon diha sa Ginoo ato siyang dawaton o mahitabo kini ang kabag-uhan sa atong kinabuhi. Pabilin kita diha sa Ginoo. Amen. O kini mo sanay ra unya kini kinayahan sa Ginoo ngadto sa adlaw nga maabot nga mahibalik kita sama sa kinabuhi nga wala pa ang sala o ngadto na diha kita makig-uban sa sabakan sa Dios. Praise the Lord. Daghang salamat Pastor sa imo sab nga pagpaambit sa pagtuon nato karon o sa mga kahibalo nga gipadangat sa Ginoo ngadto sa ato nga pagtak-op mga kapaglaom. Pastor, doon na kami panapos ng mga pulong sa dili pa ta mo tapos sengpit. Mga kapaglaom moro gini atong ihangyo sa Ginoo nga sa matag adlaw-adlaw Pastor Kim. Bag-uhon gud ta unta sa Ginoo kanunay. Kay usahay mutumaw na usahay atong pagkatawhanon. So let us pray for one another. Mag-inampuay ta mga kapaglaom nga iya gid ta nga bag-uhon kanunay pinaagi sa balang espiritu. Daghang salamat Pastor, ug salamat kaninyo mga paglaom. Atong takopon atong pagtuon pinaagi sa pagampo. Magampo kita. Daghang salamat Ginoong Dios sa usa ka dalan sa kasiguruhan diha sa pagkabaton sa siguro nga bag-ong kinabuhi kang Ginoong Hesus. Dungagi among pagtuo sa nagduha-duha Ginoo, dungaging pagtuo nga modangop diha kanimo og ikaw magahatag sa kagahom nga mahimo kaming imong mga inanak. Amen. Ikaw magapanalangin sa mga kapaglaom karon adunay mga suliran sa ilahang mga kinabuhi. Yes, Magahawas kanila gikan sa kahimtangan sa kasalanan ngadto sa kinabuhi sa pagkagawas nun pinagi kang Ginoong Hesus. Salamat nining natapos nga panahon sa mga pagtuon Ginoo gidayeg kanamo gipasalamatan sa ngalan ni Hesus ang personal nga manluluwas. Amen. Daghang salamat mga kapaglaom sa inyong mga pag-uban kanato karon sa nasab ka man nilang puson nga sugilon sa pulong sa Dios. Please share, like and comment nining atong video ngadto sa inyong mga higala aron ma-notify kita sa sunod na pod nato nga mga episodes. I-click like and follow nining atong page Hope Channel Central Philippines. Puyog na punta sa sunod episode matag Domingo alas 6 hangtod alas 7 sa gabi o ang replace nini matag Miyerkules sa mga usab gihapon nga oras diri sa Hope Channel Central Philippines nining atong pinangga nga tulumanon pulong sa kinabuhi.